Sana! Karon! Kita naman kita! Angang, wapata mga buta! Ay, tutok-tutok daw. Harap ko mahadlo ka na mong tutok buha nga ka. Panahon para sa una, karaan na kayo na! Bitaw! Ha? Ikaw? Nagdakagubot sa pamilya! Patay ka kang tabi! Karon! Unsa na? Ha? Ako? Ako nung nanamakak? Na ako ni sultis tinoon? Suma! Inumdumay ko na yung gisulti rito! Ikaw tabi nga tiguwa nga ka! Unsay mong gisulti rito? Ha? Pakyut-kyut pa ka dito! Mamakak pagyug ka! Iya! Kani mo tabi, nakakita ka! Doon na ebidensya! May mo pagkatabihan ba? May kagampaskan! Kahilas mo! Ako ay mong paskan? Mas ikaw kay mo naisaan ako! Ikaw tayo mangayon ako dispensa! Ang ayan kay ka! Ikaw giawayon sa mong asawa! Kaya ikaw ginakasa! Sus, labayan ko mo eh! Di pa kumuluhin mo! Kaya man mo itambog! Ang gawa ka! Hilas mo manulti! Hasmag! Gusto ka musikat! Gusto ka mo-viral kag 100 views? 1 billion views? Ha? Eh hasmag! Dugmog yan ang ipon mo ya! Yes ka baga 1 million views sa upaw bin? Hoy! Ay, talikod mo ka! Kadto ka! Tagalog ko sa kamot, be. Itaha magabagay, batanon ka. Ya, taas pujud ka na ako. Unsa na ni? Angay kang sa kamot nako. Pasog-isog ka. Kalawan ba ka di ay? Usap niya? Kulkul ka na ko. Unsa pa doon mo anak mo ni mo? Jesus! Ayaw tay! Wawayo ko itabangan! Dako na ang tanyo sa kwap! Wala, di uwang na ko! Uy, uwang di ko itabangan! Itabangan ko yung luwag! Ay, pa! Usari! Gusto mo sa dila! Ayaw sa! Uy! Tinugyan na nis! Wala uno! Lagi! Hawa mo! Wala ulit! Ayaw, lagi ko na! Magdito pa sa ka! Magdito! Kataray! Itabangan ko na dulo! Itabangan kayo ko nila! Ako mo ba nun? Tiguang na. Ang Japon. Si Tiguang. Ito Tiguang, uy. Labok pag ito. Lambok lagi, pero gipuko na. Minyo na, uy. Ngita pa juglain. Naara na eh. Mutukpo ba siya? Binuang rin ng kangguryo, uy. Sa'y binuang. Nagsiginog kapak-hapak noon. Umribal isa sa biudo. Kapak-hapak. Resulta na, magsinubagay na lang doha. So, may siguro yung pataka naman lang. Walang resulta na sila. Ang sao man, nagpa-chancing mo sila ng duha. Maogi na. Hoy, mga tabian! Taka lang magpasangil ha, walang buhat. Patay ta ani. Arang sina kada ning hanggaway. Oh, unsa man? Kwarta ka? Maway. Pagsada nung ipapalit atong inasal.
Ano man? Oo, kung mutubo. Pusoy noon. Ah, siyaro na hurot yun. Adi ay nabilin, pero gamay na lang ako. 2,000 na lang. Parang ano lang, kaya na pinabilin. Sus, ako, problema ko ni Dap. Hindi ko, tansi ko. Sa kalibo na nabilin ako ani. Sa ulang kanina to ron. Sus, problema yun. Mukha nga eh. Pildi na katong lahas ng sultada na. Dako kay kong sugal ato. Ataya lagi. Sus, gisiyot ako. Tuo kong mudaog. Sus, napildi pa gini noon. Binla na lang ginog 2,000. Kung sa ulang na to ani ron. Problema. Nya, makatapar tadi. Kung si tapal. Bahaw kitang pangitag kwarta. Nya, mutapal na nun ta. Nya, unsao man ni nato ron. Oh, ikay nag-agni na ko. Ikay nag-una-una. O nga ni kuyong bisa ka. Siyempre, nag-una ko ka na ko. O di ka magbahay na ko, pareha ko ta sugarol. Ay, di lang ta maglalis. Di lang ta magkunkuha na na. Ikaw may nakaingon good. Uwa pa ka mamugos na ko. Di ta mapildi. Angay. Tuon sa panariglaliglagot. Di man ay natinuod. Gatuo man kong yati og mudaog na to. Mao na diha. Nadalan sa kunin mo. Isa yata. Mura man tagdi amigo. Di na alam ko maglalis ko. Sa iyo na pangitaan na to nagpagi. Unsa man imong pamaagi? Ugma na rabat na maadto ilang kati. Sige kag salig-salig dia. Narang sulbad ani. Mura magkagdi karambugoy. Ingon ka karaang kambugoy. Sa iyo na na. Unya, unsa may sulban nimo ana? Sa iyo na na. Uy, pakitaan na to ng ato ko pagi. Na pang sobrang kwarta diri. Ato sa tadi to mga unta. Kainom ba tagbiran? Mao ka na. Magbusog pa imo ka patro. Dugay naman ko nakadungog anak pa. Daghan man gyud kay nakakita. Pero bisag unsa imong makita, ay lang pag-apil-apil. Tanawa. Nag-away na hinon mo ni Noy Guryo. Hoy! Di ko gusto mo ares na bitirya. Kaya kita bangarap ako na nila. Wa man katabangin ni David pa. Niingon ang mga tanod. Niuwang raman to siya. Tingsi biya ka. Anahan siguro kay namas David. Ay na para sa David nila. Ari ganap tigbaso ko na yun. Awaya. Ay agud pag ingon anak pa, di na may gibuhat oy. Pag-respetar ay gud mo. Respetaray. Respetar ko nila. Sila boy way respetor ako. Kaya mangingilog. Ilugan ako. Ay da paghilom ay mura jud mo mga way buot eh. Wa gyud mapili ning amahan ug anak da. Ang anak makigribal nako. Ang amahan makigribal ni Bobby. Unsaon? Bakos ba kinang sigil gud? Murag mulag barog. Mulang. Lisod na rin kong panahon na engineer ko. Okay. Ang mga tanod, nagsigrobing engineer. Tungod, manggod sa naitabo ni Kati. Kamundo ha. Mag-amping mo. Kanyang mabulyaso ta apil ko, ha? Pero naa ako inindot nga buhaton. Kinahanglan naa mo sa akong kiliran. Kay magkinaunsa. Naa mo sa akong loyo. Kay unyag masayop ko sa akong isulti, makoreksyonan ko ninyo. Naarab ako inindot nga diskarte. Na ako inindot nga entrada. Kanang indigkuan nga malukmay si Kati nako. Kamu paminaw lang mo kung sa i-diskarte nako. Main laki ko anak partig babae. Kamu pangandam mo kung sa atong dalon. Kato inasal. Malas 4 ipa-deliver to. Makita unya ninyo kung sa akong buhat. Patay kita ni ron. Engineer, karong hapon ha. Dong. Ato sa kumagtahi ilang lodi ha. Kay ilang kung taling busy mo kayo. Di man sa gusto nga mapalya nga atong mga order kay sayang kaayo. Ay, sige lang god ma. Ay lagi bala ka. Sige lang, ay importante doon na tayo mahatod sa atong mga suki. Ya ma. Ato bang awayin yung tatay ba?
Please, ayaw na to news, baby. Kay maawaw tas mga silingan na to. Ayda, wala na to eh. Madahara ko sa mga tabi-tabi sa mga tao nga ang imong tatay nagikabuang nga singer. Sa kinsa oy. Mao lagi, pero sa sunod, di na lang kita maminag mo yung nana. Kay wa manas kaliwat na tumayin mo nana. Sumabi to. Naniguang na lang si tatay. Pero kita kag na yung mga chicks o unsa din na. Ay nagpaminawa kay si tatay. Loyal kay ni mo, ma'am. Wow, may gusto sa akong anak. Ano, good? Pero pantayi imong tatay dong ha. Ano naman? Basin unya ba matinuta ko mga duda di jud hilak dudo. Di lagi na mahitabo. Tatay pa. Promise? Oo, lagi ay kay kakuan kaya. Basta ha. Usa ko sumugwardya ni tatay. Yes, thank you dong, thank you. A few moments later. May gugmaon mo lang. Naningkamot ko. Apan wala makuha na ko ang gusto ng mahitabo. Ang unsa may wa makuha nimo tay? Ang mga plano ba? Nga doon ako'y nindot ng mga plano. Ay na lang ang planong lisod day ay. Eh tingeli unya di mada. Unya pugson gyud. Silang dong. Nagtigong-tigong naman ka ba? Kaya doon ako'y naunaw na ang paliton. Pamay patay. Tigom-tigom lang muna. Eh tingeli unya mapikiyan ta. At least natay makut-kuot. Bitaw. Abi ni mo naluin ako si mong inahan. Kay ako sing na nga maninda na ta kung sa atong tindahon dia. Pagkaon pa kung sa maprotas. Pero di bigod siya kay iyang dandan. Kanang pagpanahig tapo. Maupod tay. Eh naanda naman ko ni mama ana. Ato na lang yung suportahan si mama. Total, may mawa na to. Basin pa di ay. Hatagan tag kahigayunan sa Ginoo. Di, Magna taga-taga siya. Mm. Mawagad. Sige lang tay. Kamot lang gud ta. Oh. Total, naantay mga tanong, pwede mo na Oh. to ni online. Uso man ni ron. Oh. Di ba tay? Bisa ka ng iba. Pwede ni online? Oo eh. Kuan ba kaning bunga? Mga bayo, kung sugsugol, bubagot, musulo, sa baylihan, mga dagat, bintaan. Kumusayang ako, kita unas, kung mo atin na umaga natin, kayong sukakon, kayong sukakon. Tantong daya. Oh. Kung tanaw-tanaw man ka, kalitan ka? Wa kay inani sa inyo ha? Ang mga dalono na to, andama unya. Bay, mauna to ha? O lagi. Mabati na. Sama ka eh. Wala magang liba. Oh. Ang inasal, asa naman? Ana na to ron, gato to. Lagi ha? Ay kabalaka kayo ay engineer. Fokus na sa pamisita nimo. Ang importante na mga dudunon kami bahala na. Fokus lang ka sa pamisita gud. Ay kabalaka sa mga dadunon. Kami na bahala na. This is for you, my loving Pixie. You are the only one. I'm my only one. You are my destiny. You are my heart and my
Kataway. Say hi to my vlog. Hi everybody. What you call it? Si Arlene ang nasa kalag niya ba? Yan ang gamay ko. Tago nga po. Maayo. Maayo. Mangkati. May babi. Ni Anami. Masa paminaw wala asa ka nakita mo doon. Tandaya. Mangkati. Kagong mga takna. Akong ipasalig nimo. Tanan akong mga titulo. Itiim. Passport. Yung mga bata pa di. Go! Ma'am Kati, kagong mga takna, akong ipasalig nimo. Kung imo lang kong higugmaon o gamay, ako lang mo padako. Ang tanan akong bahandi, itiim, passport, ugang... Bok. Wow, chicks. Ako lang mo padako. Kawatag tanong ay. Kaya ako lang mo padako. Go. Piyong mo diha, piyong. Akong ipasalig nimo. Ang tanan kong bahandi. Itiim. Bangkok. Realtor ug uban pa. Ang akong yuta sa ministeryo. Tanan-tanan. Labi na katong wa makadungog. Ayan. Pagbok. Kanahan mang gani. Ikaw pagha mang kati. Naibaw ko nga dili ka mahitabo. Nalili yung ka. Hindi ka ganahan. Mabuti ang isip na ito sa iyo, okay? Ibaw ko ano niya kung hindi ka gaya ni. Pagka-legis niya kas mga sa iyo. Dagan sa tulog oras. Oh yes. Sabat nas direk oh. Momong daw. Ilang eh. Doy, kung sa pre. Asam ni tulog ka kwa pre. Gawa pre. Ha? Asam ko ni kay ko boss. Boss. Asa ka? Okay. Hi. Okay lang pando sa game. Patay. Ari. Ini ba magbuba ka na tulo? Oh, magbuba. Gadi ka mo dili ani. Say hi to my vlog. Char. Ina ganahan pa makayo sila. Video ni ay. Yun ang realtors nga nitungtong sa imong tugkagan. Mag-ingon nga, ubang ko sa buhay ko. Rato. Ha? Bianca. Sigang matak. Bianca. Go! Laway nag Ang isditsun. realtors. Kailang kani. Oy, right flash. Kalma lang mo dira. Para ato sa sunod ron kay niyaw-yaw. Niya pagyud ang realtors nga nitungtong sa imong tugkagan. Ha? Na ay. Gara gi kay pre, bariha gara gi bariha.